City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. 47 minutos na kalabay sa alas 7. RMN News. Diretso Balitang Surigao. Sa Diretso Balitang Surigao, ning kabuntagon mga zaman ning adlaw Biyernes sa pizza 15 na sa buyan sa Mayo 2026. Sa ngalan sa Tibok Puwersa sa RMN DXRS Surigao sa pagpangunas ng station manager si Ms. Gaynol Puchu, Master Control si J.O.J. Bataan og sa transmitter site sa Barangay Sabang, si Gerson Dodong Quijano ingon man si Perly Fernandez. Sa ngalan ni Radyoman Jojo Perol, kininyong Radyoman sa RMN DXRS Surigao, Gerson Galotera Fuentes og welcome. Diristo pa iban masama sa itong programang RMN News. Diretso Balitang Surigao. og kuman sa uluhan sa mga nahipos nga balita. Kalihukan atol sa pagsaulog sa ika-125 nga adlaw ng Surigao del Norte tagplaster na. Tricycle na hagbong daplin sa kalsada, driver na dala sa balay tambayanan. Sa panagbangga usab sa tali na sa usa ka pickup truck nga midasmag sa nagpalikong tricycle, driver sa nan pasahero nakaangkon sa mga bunog ug pangos sa kalawasan, human nga gihatod kini sa balay tambayanan. Drug suspect nga nadakpan sa bypass operation sa mga operatiba ng Drug Enforcement Unit oy positibo sa paggamit ng droga. Ikatahong mga reklamong nadawat ng RMN DXRS Surigao ngadto na sa kanumayahan ng Memorial Cemetery Park sa Surigao human kini nga gipanghapak ng martilyo sa wa makilaing suspect. Mga kapulisan padadyon ang gihimong investigasyon. Sa palitang nga gikan sa gawas sa nasud, India gikondina ang gihimong pag-atake sa Indian flag ship didto sa Oman. Palitang sports, LeBron James dili pa desidido nga moretiro human sa kapiligdihan. Palitang showbiz, Angelica Panganiban nominado sa Best Actress sa Global OTT Award 2026. Palitang panghimaga sa content video sa usa ka vlogger nga nagpakitag pag-among-among sa kahayupan, trending kuman sa social media. Anaoguban pa manabagang balita mga kasama atangan sa itong programang Diretso Balitang Surigao. RMN News. Diretso Balitang Surigao. Sa detalye sa mga nahipos nga balita, usa ka tricycle ang nahagbong daplin sa kalsada diha sa may National Highway boundary na sa Barangay Bugas-Bugas og purok New Mine Site sa sitio Mapaso, Barangay Magsaysay, sakop sa lungsod ng Placer, Surigao del Norte. Kinsa daling girespondihan sa mga otoridad ang maong insidente human nga makadawat kining tawag gikan sa mga concerned citizen. Labot na nini nga maong insidente apan pagilangat sa mga otoridad ang driver nga sa marong gihatod na sa balay tambayanan kinsa nakilayan lamang mga kasama nakilayan si alias George hingkod ang Panuegon Residentes Purok 2 Barangay Bugas-Bugas, Placer, Surigao del Norte ang nahatod na kini sa balay tambayanan. Nahitabo ang maong insidente human kini sa tumala pa sa mga nakasaksing concerned citizen nga natigay ang maong insidente pasado alas 3 antak na sa kadlawon kagahapong adlaw. Sa pagkakuman, kadadyon pa ang gihimong makuting investigasyon sa mga otoridad o pagkilaya sa maong driver sa natigayong insidente mga kasama kung ano na ba'y laing sakay sa maong tricycle human nga mahagbong kini gumikan sa nasayran nga aduna kini mechanical failure ang nasangpit nga tricycle. RMN News. Diretso Balitang Surigao. Dugang hanay pa sa tuang mga balita o kasayuran. Hingpit na nga gikasuhan mga kasama sa kalapasan sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang gitudlong street level individual drug suspect nga nadakpan sa ginusan na bypass operation sa itong mga operatiba ng Drug Enforcement Unit. Ingon man sa tabang usab mga kasama sa joint operation ng First Surigao del Norte Provincial Mobile Force Company niyadtong milamayng adlaw diya sa may area ng
Poro Katres, Barangay Bonifacio ni Ciudad, pasado alas 9:50 antak na sa buntag. Mahinumduman nga nadakpan sa mga operatiba ang agitudlong street level individual drug suspect nga si Idi Umabaw Bernaldez, 22 anyos, usa ka high school student, 15 residente sa Barangay Luna ang nakuhaan kini mga sama sa mukabat 8 ka plastic sachet sa tagtuang droga nga mintimbang masama sa usa ka gramong nagkantidad sa 6,800 pesos. Human sa maong insidente o operasyon, gipailawon gayon kini mga kasama sa drug testing ang sangpit nga drug suspect dito sa crime laboratory kinsa tagbutyag nini nga positibo sa paggamit ng droga ang nasangpit nga suspect. Aminado usab kini nga maong suspitsado niya tungtungura at tulusab sa pagiginabi ng Armen DXR Surigao nga naggagamitan kini na maong nga droga. Inungdan mga kasama nga nagpositibo usab kini sa paggamit na droga base sa milugwa nga drug test result sa crime laboratory. Isang ata na kinig kaso kagahapon adlaw dito sa korte sa kalapasan sa Section 5, Section 11 sa Article 2 sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. RMN News, Diretso Balitang Surigao. Dugang hanay pa sa tuang mga balita o kasayuran, isilibrar kuman sa probinsya Surigao del Norte ang ika-125 nga adlaw na Surigao del Norte. Pinaagi sa mga nakailaing nga mga aktibidad sa pagpakita ng kultura, pagighiusa o padadyon nga kalambuan sa mga Surigao noon. Isip kabahin kini sa maong nga selebrasyon, milunsad o mulunsad o Pasayan Festival 2026 na himuon diha sa may area ng Borromeo Street sa Barangay Washington din Ciudad at tubangan mismo sa may City Hall. Kinsa mga nakanilaing mga residente sa Minlan ang magpatilaw sa presko o lamian nga mga pasayan. Mohimo usab kini kalihukan isip kabahin usab kini sa bawang aktibidad ang culinary showdown na kundiin katujuan usab nini nga mapalig-on ang pagighiusa sa probinsya Adiser ang Alibugyaw concert kuman gabi. Ang maong kalihukan gipanguyuhan usab kini sa Provincial Government of Surigao del Norte sa pagpanguna ni Provincial Governor Robert Lyndon Barbers. Sa seguridad usab miplastar ang mga kapulisan sa katusan ka mga police personnel para sa paghatag seguridad sa mga kalihukan aging pagsaulog sa ika-125 na adlaw ng Surigao del Norte. RMN News, Diretso Balitang Surigao. Dugang hanay pa sa tuang mga balita o kasayuran. Naging alayaw na kuman ang driver sa usa ka pick-up truck na nakadasmag sa usa ka di pasayro ang tricycle diha sa may area ng National Highway sa Barangay Bonifacio ning Ciudad. Pasado alas 11:20 antak na sa buntag kagahapon adlaw. Galing mi responde ang mga kapulisan nunod sa tawag sa mga residente na kundiin usa ka pribadong sakyanan nga Toyota Hilux pickup truck nga nagdala sa plaka nga KVB-8017 nga gimaniho sa usa ka nagdalang Andrew Bartun, usa ka Australian national. Kinsa nakadasmag kini masama sa nagpaliko nga di pasayro ang tricycle nga nadala sa body number AC-3266 nga gimaniho sa driver nga nakilayang si Albert Jaime Montero. Subay sa nimo report nga ang maong tricycle adunay tuyo ka mga sakay nini nga duha ka mga minor de edad o usa ka 58 anyos nga babadjing nakilayang si Imelda Lisaka Roquite. Sa maron nga manahilandig sa balay tambayanan ang sakay sa maong tricycle, sakit na ang driver nini. Kinsa sakay sa ambulansya pasingod na sa Carga Regional Hospital alang sa dinalian nga medikasyon. Sa habig usab ng driver nan pick-up truck, nakig-alayo na kini sa driver usab sa maong nga tricycle nga bayaran ang tanan nga mga danyos ingon man ang pagpatambay sa mga samarong pasayro bugti sa dili na moabot pa sa pagdusog kasong reckless imprudence resulting into physical injury and damage of property. RMN News, Diretso Balitang Surigao. 56 minutos na kalabay sa alas 7. Dugang hanay pa sa tuang mga impormasyon ug kasayuran. Wa pay nagitumbok mga kasamang responsable sa pagbagbag ng martilyo o pagpamuak sa mga nagadaiyang lapida mga kasama diha sa may Memorial Cemetery
nga natigayong insidente mga kasama nga nagguba usab ang usa ka museum sumala pa sa pagbisita ng RMN DX Ari Surigao. Sa tinubdan usab mga kasama pagbutyag usab dini nakadawat na sila reklamo subay sab sa mga pagpamuak o lapida ingon man pagkaguba sa usa ka museum sa sulod na mismo sa Memorial Cemetery iadto nga milabay adlaw gilayon milihok og miaksyon ang kanumalaan sa Surigao City Memorial Cemetery aron usab sa pag-ilis sa mga nagubang lapida ingon man ang pagpadadyaw usab sa usa ka museum nga nabuak hinungdan mga kasama nga giplastar usab sa tuang mga kapulisan ang paghimog makuting imbestigasyon aron usab nga masayran konsekensa ang mga mihimo nini kinsa tagtuhoang mga laaw o mga latagaw nga mga kabataan ang nakasulod sa maong perimeter hinungdan mga kasama nga nangabuak og mga nadanyos ang museum ingon man pipila ka mga lapida nasayran mga kasama nga mismo ang caretaker nga nakaduty ngadtong tungura tagbutyag usab nini nga naghimo na sila glakang labi na gyud ang pagbutang og 24/7 CCTV camera ingon man perimeter fence para dili na mautro ang nahimong insidente sa pagkadaot sa pipila usab ka mga lapida o usa-usab ka museum. RMN News, Diretso Balitang Surigao. 58 minutos na kalabay sa alas 7 duganghan ay pa sa tuang mga balita gikan sa gawas sa nasud. Gisaway sa Iran ang gihimong pag-atake ng ilang Indian flagship dito sa Oman. Hinungdan nga sa pagkalunod nini sa gituhuang missile attack. Nagpagawas ng pamahayag ang External Affairs nan adunay pagsaway o unacceptable ang gihimong pag-atake dili lamang sa mga flagship maingon man sa mga commercial shipping tanan mga civilian ship sumala pa sa Foreign Ministry ng India. Dugang pa sa India nga hinuon luwas ang tanan nga mga crew member sakay sa giataking flagship. Hinungdan mga kasama nga nagpahigayon paghihapon kini og makuting imbestigasyon kung kinsa ang manubag sa maong pag-atake sa flagship sa India. RMN News, Diretso Balitang Surigao. Balitang Sports. Sa balitang sports mga kasama, si LeBron James nagkanayon nga mugahin siya o panahon aron nga ikonsidera ang ijang ugma human sa Los Angeles Lakers nga gisweep sa defending champion Oklahoma Thunder sa ikaduhang hugna sa NBA playoffs lagmit nga maunay katapusan niyang pagduwa sa ijang karira. Ang 41 anyos nga si LeBron James may pakita og kinig-igong katakos uban sa 24 puntos, 12 ka rebounds sa pandili pa kiniigo ang pagpugong sa LA Lakers nga nahagbong gikan sa 115 to 110 nga kapildihan sa dihang ang Thunder mi kumplito sa 4-0 sweep sa ilahang best of 7 Western Conference Semifinal Series kagahapong adlaw. Sumala pa nga gihimo kini nga maong panagtagbo sa arena sa Los Angeles, California, diin tataw kayo nga nagsamuyo usab si LeBron James human sa ijang kapildihan labi na gyud ang team sa LA Lakers nga nasweep sa 4-0 sa kamot usab sa ilhang kaatbang nga Oklahoma Thunder. RMN News, Diretso Balitang Surigao. Balitang Showbiz. Sa balitang showbiz mga kasama, nominado alang sa pagka-Best Actress si Angelica Panganiban sa Global OTT Award 2026 alang sa ijang maayong pag-arte sa seryeng The Silent Noise nga gihimo uban sa ABS-CBN o Prime Video. Ang awards night sa Global OTT Awards 2026 nga gikatakdang ipahigayon kuman Hunyo 20 dito sa Busan, South Korea. Bala pa sa nasayran nga nominado usab ang The Silent Noise sa kategoryang Best Asian Content. Ang maong serye mga kasama nga unang gipasalidan niadtong Marso nga nagtuyok pa ang istorya sa usa ka pamilya kansa kinabuhi sa bag-o human kini nga misteryosong kamatayon sa magtutudlo. Dako usab ang garbo sa nagsilbing aktres nga si Angelica Panganiban human kini nga nominado sa giingong Global OTT Award 2026 nga himuon didto sa South Korea. RMN News, Diretso Balitang Surigao. 2 minutos na kalabay sa alas 8 mga kasama. Duganghan ay pa sa itong balitang gikan sa balitang panghimaga.
Nag-viral kuman sa social media sites ang video nga mipakita o nagkanat sa social media kalabot na sa pag-among-among o pag-apang-abuso sa kahayupan labi na sa Cavao nga nakit-ang gipugos o gigudyod sa bangga pasigod na sa ilahang destinasyon. Dili man klaro ang video kung tinuyo ba kini o usab ba kini ka vlogger o content video sa usa ka vlogger apan tataw ang gihimong pagpang-abuso sa gihimo sa mga kahayupan. Nang hingusog usab ang grupong Taara o Animal Welfare Advocates nga dakong kalapasan kini sa Republic Act 8485 o Animal Welfare Act of 1998 nga giamindahan usab sa RA 10631 bisan pa man nga mihimo sila og investigasyon kung si kinsa ang mohimo sa umihimo sa maong video para mapanubag ang responsable ngadto na sa pag-among-among sa mga kahayupan. RMN News, Diretso Balitang Surigao. Moto mga kasama ang ato ang nakita mga kasamang nagtrending sa social media. Gani mga kasama aduna pay pipila ka mga komentos netizen nga dili maradyaw ang gihimo sa usa ka vlogger nga gigudyod ang umaong kabaw nga dili masakay sa bangka gumikan sa kidak-on ini gipaguyod na lamang pasingod sa ilahang destinasyon. Kini ang laka nga gihimo mga kasama sa Taara kon kining mga grupo sa Animal Welfare Advocates nga mihimo kiniglakang para mapasakaan og sumbong dito sa korte. Gumikan kay tataw kay ng mga kasama nga makita ninyo sa video nga usa kini kapag among-among sa mga kahayupan. Bisan o si kinsa o bisan og unsa nga klase sa o klase sa mga kahayupan mga kasama ang adunay katungod aron nagyud sa pagprotektar ni mga kasama gumikan kay ang Republic Act 8485 o mas nakilay ang Animal Welfare Act of 1998 ang ipahamtang kini sa si kinsa ang madakpan o masayrang naghimo nini nga maong video vlog gumikan kay bisan pa man mga kasama nga makita kini o gihimo lamang kini para sa kalingawan sa mga netizen pero dako usab kinig tulubagon sa gobyerno o labi na gyud sa balaod ang gihimong pagpanamastama sa mga kahayupan. RMN News, Diretso Balitang Surigao. Good morning mga kasama sa tuang mga sukintig paminaw nga mga nag-tune in kuman diri sa tong programa sa Diretso Balitang Surigao mga kasama ning adlaw nga Biyernes na pinsa 15 sa buyan sa Mayo tuig 2026. Ato sa bitimbaya mga kasama maradyaw na pagpamati ang ato ang mga sukintig paminaw nga mga nag-tune in kuman. Good morning to Daya kuna Juicy Kagaanan. Good morning dia kanimo Sir Idol. Ingon man si Diana Rose Asilagon. Good morning. Manod Datoy. Good morning Sir Idol. Ronald Daro. Good morning maradyaw na buntag sa ato ang mga kaigsunan Surigao non. Ernest Hiraldino. Good morning Sir Idol. Happy Fiesta kuman sa Barangay Makupa. Lungsod ng San Francisco, Surigao del Norte o Happy Fiesta usab sa lungsod ng Malimuno o sa mga kabaranggayan nga nahisakop sa San Francisco. Good morning kanyong tanan gikan kang Ernest Hiraldino nga nag-tune in kuman mga sama diri sa itong programang Diretso Balitang Surigao. RMN News, Diretso Balitang Surigao. O kato mga kasamang naglangkob ni atong programa kuman ning kabuntagon ning adlawng Biyernes na sa makausap pa adlawng Biyernes pinsa 15 sa buyan sa Mayo. Good morning sa tuang mga sukintig paminaw sa 54 ka mga barangay dinhi sa Surigao o kapipila ka mga kalungsuran sa tibok probinsya Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Province, ingon man sa pipila ka bahin sa Southern Leyte. Alan sa tibok pwersa sa RMN DXRS kapag pangunas ng station manager si Ms. Gaydol Puchu sa Master Control, si J.O. Bataan sa transmitter site sa Barangay Sabang, si Gerson Dodong Quijano, ingon man si Pearly Fernandez sa ngalan ni Radyoman Jojo Perol. Kini inyong Radyoman sa RMN DXRS Surigao. Kasama nyo kanunay Serbisyo Publiko Gerson Galotera Fuentes, Tata RMN. RMN News, Diretso Balitang Surigao. Oras mga kasama, 7 minutos nakalabay sa alas 8.